Parang kayo. Maro yung pare. Busa ta magsaga sa tong isa. Na ko yo sa ikon ninyo, kaning Ah. bula ha. Ato ni pabanda-banda. O kinsa may ikon ning bula. Uy pinakadako sala. Buwan ni pwede ning pares ang gulay. Ali sa simento basta dingding sa siman. Kaning bula. Piu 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 piu. Dongay ana sa bula. Piu piu piu. Siya mo naigo. Ano siya? Tisteng. Tisteng. Siya mo naigo. Ano kayo? Siya mo naigo. Ano siya? Tisteng. Tisteng lang. Hindi siya mo naigo. Iya padula, iya padula. Iya padula to. Iya padula. Sa kawatan. Pero kaya kaning kawatan. Karon di kawatan gilas mga military ba pulis. Kaya nahulda pa dito. Wala man sila ikapadulan. Sila kasi siya makuman. Si Bane. Si Ban. Lighting, light queen. Naing na siya nga masalidir. Iman siya. Kahit di siya masalidir. Giraw man siya. Awa man siya. Iya tay kan musikat. Sikat si Ipidalan. Istorya ba? Story ba? Storyboard ba? Kaning kawatan bitaw ano siya? Kaning huldapen siya Ginoo. Tabagi ko Ginoo nga di ko maigo. Anak ko ning Ginoo. Sabi na mga naglikay. Wala nila itandog. Kaya wala siya ikaw. Kana ning Ginoo. Ang sa cross. Ano siya? Ginoo, tabagi nga di ko maigo. Kaning Ginoo pagano pa. Grabe na mga naglikay. Kani ko maigo. Kana ning Ginoo sa gado pa sa simas. Grabe na mga Ay, kitabang siya sa Ginoo, kani siya maigo. Ang Ginoo, kani nga, grabe nung gaya na. Pero hindi siya maigo sa bala. Ginoo, tumangi ko nga dito maigo sa bala. Ginoo, ganun pa sa sikos, sana si Man. Grabe na mo gaya na. Hindi ko maigo sa bala. Kapit na naman yun. Ay, gina. Ay, siya tamang sa Ginoo, Ginoo, grabe na hindi kayo. Karana Ginoo sa kusap. Grabe na hindi kayo. Agay. Wala ka tawa niya. 1 million views din. 1 million views. Grabe na isa sa tumasa si Manang. Nagkatayo siya sa lamisa sa pari. Ginoo, tabangi hindi ko ba ito? Ginoo patawag galing ka pa sa kusap. Grabe na. Ay, si Manong. Kili kayo, Ginoo na di maigo sa bala. Ay, kay putawon siya. Yes, Ginoo. Kili kayo. Lo. Sige ako diyan yawa. Sumano ka na utian yan eh. Sige ako diyan yati. Ulo. So, grabe.